Hi mga ka-birds, welcome back to our channel. Today's video pa rin yung magsuso. At nakita pa. Mga may magsuso, nga mahapit pangahoy. Allah, bisud! Sabot na ang tubig! Sabi ko po. Nanguha mig suso niya kusugay tubig. Naano dag mga suso.
tubig. Mga ano nagtusok. Way kuha, may pagngahoy. Pangahoy na laman ni. Itapukan ka daan. Nga belum ditagiya. Mga gani. Lagang labahan dito. Bisa kasih apa dong? Kamu bisa pada nila. Baru gini anas uni mo. Manggut agak. Istorya na nila. Aduh, kita udah isya. Daun tabang mo. Buhi pa eh. Nga lagi manguha kay baligya. Gamay rin kubik ito. Gamay ito. Sa una sa salos kada adlaw tas balik siya pa eh. Dali ba? Dali ko ulit ulit. Dalawa na rin. Yung ublok. Tibi. Pako. Mama ko na lang ni kay wa man yung kuha nga kuan. Suso. Pako na naman. Mo ni pako mga tabayog siya. Uy. Mapang bunggo. Ngiso sino ko. Maluto na nas kuan ma. Kadyo. Ay kanang di kahoy ani na. Wah. Kahoy tani. Kahoy tani dili kahoy. Ano sa din napiki niyo? Agi manguli sa kuan baha. Ha. Tako. Power. Tinidaghan rin. Ato rin tunuan god. Pwede man ni mga magkuan na to. Wa kay bunga wa na mo may kapaya sa to. Oh, pwede na dako imong kapaya.